Batang Quiapo. Let. O Martin, huwag ka nang mag-alala, huwag ka nang magduda pa. Kunin nyo na. Baka naman. Pumunta na kas Davao de Oro. Dito na si Storbot at si Kuya Winston. Ay. Mga idol, naabot na jud ko diri sa Pinoy-ana ni Storbot, no? Magpasalamat ko sa iya karon kay sus dako yung kay siya tabang sa kuha, no? Dako kayo ka kalahian sa kuang kuan karon, kinabuhi sa kuang social media, no? Dako kay natabang siya. So mo na nga atuon na ko siya kay basig makapabor ta kay busy mo kay daghan kay siya bisita ba, no? Pangayo tag time niya, kadali lang gud kaayo. So let's go. Bisag busy kay siya, so gi-entertain jud ko niya, no? Entertainon jud ko niya. So doolo na ko siya kay pasalamat ko sa iya ha. Dako kay pasalamat aning tawhanan ni. So, Storbot. Ay, Kuya Winston. May adlaw sa imo ada. Okay ra, may adlaw pod Kuya Winston. Sa may dagan. Arang-arang man pod. Salir kayo. Ni salir gyud tong atong mga kan gyud mga tirada ba. Ano interview? Ano interview. Atis kabalos na sa kinabuhi ni Storbot. Ana gyud. Kanya pasalamat dako sa imuha kay daghan yung na-appeal yung ko pagka-idol sa mga fans mo. Why sa pa yan, Kuya Winston? Why sa pa yan, Kuya Winston? At least, nakabalos na o sige kinabuhi ni Storbot. Oo, gani. Dili na siya Storbot. Di ba? Pagod yung kinabuhi ni Storbot. Why problema, Kuya Winston? Why dagang kuhan kina? Why dagang langas ni si Storbot? Anytime, anywhere, maasahan eh. Bisag asan yung utang. Kamutanan. Gusto mo lang. Mga vloggers na lang. Laagar nyo si Storbot. Nasa JBL Motors at bang sa PhilHealth kilid sa Kumbalutil. Di ba? Kanya, karon kan ba? Birthday nimo, pwede ra ba kumulaag? Ay, sus. Ha? Karong birthday na ko, February 26. Welcome to tanan mo lang. Why problema na Kuya Winston? Magkakaon lang gud. Ay, kaon inom. Bisong unsa na. Lagi salamat kayo Kuya Winston. Ikaw nagpasalamat mga sa kuha. Salamat po guys sa imo guys, mo pagkamayong tao. Ana ragon, mga small vloggers ba? Nagkayusar kami mga small vloggers. Sana makita mi Batang Quiapo. Let. O Martin, huwag ka nang mag-alala, huwag ka nang magduda pa. Kunin nyo na. Baka naman. Pumunta na kas Davao de Oro. Dito na si Storbot at si Kuya Winston. Pero tinawag tong nakita na ko nga gipost mo nga gigakos man lagi nimo tong uyab di boy tapang. Oh, nanalo na, may nanalo na. May nanalo na. Kasi pag magkita lang at parang lukay, may nanalo na. Na champion na. Champion na. Nya murag naka-drinks ka gamay. Nya basig naka-disturbo ko sa imo. Mapasin ako. Okay, no problema. Basta birthday nimo, nya katong kasal sa imong igsoon. Oh, why problema? 28. 28. Oh, ikaw ang guest. Ikaw ang speaker. Oh, kita ang dua. Salamat. Salamat kayo. Nya, tos ako. Bye-bye. God bless you. Salamat sa tanan nga pagsuporta sa moa. Storbot, Kuya Winston. Bye-bye.